ang tanan mo tuo, dilig ko man sa imperno. Ang tanan mo tuo kaniya, may kalipay o kasadya. Ang mga bulay o kalisdanan, kining tanan ba? Mayong gabi na tuong tanan, mga igala. Nianasap kita karoon ining orasa sa ka... gabi on. Para nga mag-share kita mga higala sa pulos Ginoo, no? Atong paningkamutan mga higala nga mapamubo na to pag-ayo ron kagabi eh, mga higala, ato ning gisgutan nga tema pero medyo taas mga hapon. Sure ka ta karon mga higala ha, ato ning balikan ang mga isyo nga atong pagkatukay on karon nga gabi eh, tukio na to nay. Ang ato karon rin mga isuon nga pagtulunan kita na to dinhi sa Roma Kapitulo 8 Versikulo 17 ta. Nagingon din he, ug ako, ug kon ang mga anak nan mga manununod sa Dios ug mga isig ka manununod uban ni Kristo, kon mauman nga kita magaantos uban kaniya aron nga kita usab paghimayaon pagtingob uban kaniya. Lahos ta sa Versikulo 18 matupan niya, kay ako nagaisip nga ang mga pagantos ni ining panahon na karon dili takos itandi sa himaya nga igapadayag dinhi kanato. Ngato karon pagtulunan maigsuon ang usa ka bulahang panulundon nga gitagana sa Dios nato. Mao na aron mga igsuon ang ato ang one ang ato karon nga pagatukion kay magingon man dinhi sa ato ang mabasa sa King James Version Bisaya mga higala matud pa ni dire balik ko na kubasa bisikulo 17 matud pa ukon mga anak nan mga manununod sa Dios ug mga isig ka manununod uban ni Kristo kon mauman nga kita magaantos uban kaniya aron nga kita usab paghimayaon ug pagtingog uban kaniya. So karon mga igsoon atong isgutan diri kini gitawag og panulundon kay kita kuno nga nahimong anak sa Dios gitawag tag manununod. Kagabi eh mga igsoon dito na gudis tumoy-tumoy himuon na to ni intro karon. Atong tanawon mga igsoon kini no balik ko na ko no. Kini mga igsoon usa kini ka video og may picture sa dayutuod nga makita nato nga ato ni research mga igsoon sa kining gitawag og mga sa kuan bitaw kanang website mga igsoon sa NASA o nakita dito mga igsoon ako nakakita mapuguan ni sa video pero kini picture ni akong gikuha nga kini mga igsoon no kini siya usa ni siya kakamot. So kini siya usa kadako nga kawanangan kani kawanangan na siya unya kini nga kamot mga igala makita this video nga nagbuhat og universe no kani siya maigibuhat niya niya pag-ingon gani mga igala og universe. Pwede na naghana niya mga planeta nga na diha. Karon, sa ubos ini mga igsoon, akong gikuha, kini mga igsoon, usa ni siya sa mga planeta nga nakita sa mga scientists dito sa halayo nga dapit. Usa na din ini nga universe. Naa dito'y nakita nila mga higala nga ingon po o kalibutan. Pero pwede nagkuhan eh. Sa ito pa mga igsoon kayo, kung imo lang taon o green bitaw kayo, no? Bot ipasabot, usa ka planeta nga buhi, like sa Mars. Gawas pa mga igala, ito lang ning ipakita ni, napay ko ipakita nga lain. Kini mga igsoon, no? Tanawa. Ito gyapon ni sa ilahang website. Kini mga igsoon, napulo daw ni, sa usa ka Milky Way, nakita mga igsoon sa mga high definition camera with X-ray mga igsoon, no? Nga kanang mga X-ray. Mga grabe naman ang mga high definition mga igsoon nga kamera sa taga NASA. Kini matud pa nila sa lain nga Milky Way nakita nila na napulo ni mga higala ka planeta nga pertig yung pagalunhawa. Mo tanaw buhi gyud kay mao, na itubig, siyempre na green nga bahin, mo na yuta dahil na puy mga kakahuyan. Matud pa sa ilang deklarasyon ani mga igsoon napulo ni siya ka ingon ani ka dagko kay ni. Kini kalibutan, itandi ko nun yung mga higala sa itong kalibutan. Ang atong kalibutan, tanawal, mga Isus layo, mura nagtulpok, kinipitig yung dakuha. Niya, napulo ni siya, mga Isus, nga galing niya. Kung ilang gituuhan sa mga scientists, nga kapuyaan yun eh. Kaya oo, tanawa o. Oh. Sa may kalainan sa kuan. Bisa ka ito, ipakita ka rin lili palang dugay. Na isulat din yung mga higala o. Oh, nandiyan, kung kuan nun. Oh.
Klaro mga kikaayo nga buhi nga planeta, pero ino diri mag-isun nga dili na kalibutan. Dili na si kalibutan. Dili ni Earth ba? Dili ni planet Earth ang nakita sa scientist. No? Now, kinipon mga isuon, kita nila ni, maugihapon sa amara ang to. Napulo ni Galinya. Unya, ang kuan mga higala, kini bitong, kung siya tawag ani, ang kini gitawag ug Arab News mga isuon, nakakita sila nga definition usap nga kamera mga higala, nga sa lain na sa mga Milky Way, nakita din mga isuon, nga pwerte pagkadaghana nga kalibutan. Matod pa nila nga, daghan kayo ini mga higala nga pare-parehan sa kalibutan mo, maukit sura, unya mga isuon, matupad is mabasa na nimo din eh, 17 billion ka mga planeta mga higala nga daw ingon kadagko sa kalibutan, 17 billion kabuok ilang nakita suma sa ilang nakita sa ilang pag-analisa lang na superti magyong naghana gugunong lagi. Now ang atong gibasa karon mga higala matod pa balikan na to ni lahi-lahi manong version ni mga isun sa itong mga Bible pero this King James Version matod padre balik ko na kong basa ha? Roma Kapitulo 8, Versikulo 17, matod pa. O kung mga anak nan kamo mga manununod sa Dios o mga isik ka manununod o ba ni Kristo, kung kamo man, kung maoman nga kita, nagaantos o ban kaniya, aron nga kita, o sa paghimayaw, pagtingog man kaniya. Muna sa Versikulo 18, isa nga, kay ako nagaisip nga ang mga pagantos nining panahuna karon dili takos igatan di sa himaya nga igapadayag dili kanato sa ato pa mga ison grabe gyud dili nimo ma sugid sa pulong migson ang giprepara sa Ginoo para sa tawo sa diha nga moabot ta sa sitwasyon nga ang himaya ipadayag na no mo na ato makita dire karon atong tukion mga ison unsa man ang himaya nga giandam sa Ginoo ug nganong na may perti billion ma 17 billion ganang usa lang dia kanang gitawag Arab reporting mga ison 17 billion ka mga planeta o mga planets mga isun nga murag Earth nga buhi kayo nga planeta. So, makaingon ta mga isun, unsa may kuan, unsa may connection ana ning ato ang gibasa. Atong tanawon mga isun, ingon si Ginoo Hesus Kristo, Mateo kapitulo 25 bersikulo diretso na lang ko mga igala sa versikulo 34 kay kini historia may God din ni Kristo atong sa diha nga mubalik ko no anak sa tao may sama si susa ka magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikas mga kanding ang mga karnero butang ni sa tuog ang mga kanding butang ni sa wala so man ito makita pero diretso na lang ta sa versikulo 34 kamo ni tiwas ug basa gusto mo ninyo ning hudlon ug basa matod pa diha sa versikulo 34. Unya ang hari muingon ngadto sa ngadto kanila nga naa sa iyang tuong kamot. Duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. Panunda ang gingharian nga giandam alang kaninyo gikan pas pagkatukod sa kalibutan. So, buti pa sa buti gala kini mga karnero nga giipasabot diri. Mga tawo na nga midawat ug mituo kang Kristo. No? Muna nga atong mabasa pud ma mga gala kay karnero may ang gisulti no. Sa Juan kapitulo 10 mga higala bersikulo 26. Mao ni giingon sa Ginoo pod. No kay nisgot man sa mga karnero butang ni dapit sa tuo. Mao na manghigala ang mga tao nga mutuo sa iyang paagi tawgon gyud ni karnero. Matod pa niya manghigala diri sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27. Ang akong mga karnero naminaw sa akong mga tingog, sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako ug ako maghatag kanila us kinabuhing dayon ug sila dili nagayod malaglag ug adun ug wala nay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Bisikulo 29, ang akong amahan nga mihatag kanila nga ni kanako mas dako kay sa tanan ug walay tawo nga makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong aman. Puting pasabot manghigala ang karniro di ay mga tawo na nga kira bang mituo, midawat kang Kristo, mituos paagi sa Ginoo sa kaluwasan. Karon pangutana unsay panulundon sa mga tawo nakadawat sa kaluwasan? Ingon sa tumabasa sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 34 magsun gingharian. Muna yung si Pablo giisip na ko kung mga pag-antos ni kinabuhi nga dili ta ko si katambi si mayang ipadayag niya kanako. Kay ngano man magsun gi andam man ta gingharian. Ato ta pinadayag magsun pinadayag kapitulo 5 bersikulo 10. Kung sa giingon. Og maghimo kanamo nga mga hari og mga pare ngadto sa among Dios og kami magahari sa yuta.
Kini atong nakita mga higala nga mga planeta, yuta man na siya, di man na siya mga di man na siya mga isun panganod, yuta man na. O ato nakita mga higala nga kining yuta nga atong gipuy ang nasunog ni Skalayo, buti pa sabot nga gihisgot diri mga isun magahari sa yuta, dili ni kalibutan na ang atong harian. Dili ni maong kalibutan na ang andaman ta sa Ginoo og gingharian. Kini gipangbuhat sa Dios mga isuon nga mga planeta nga billions of planets mga isuon nga murag kalibutan. Sigurado kita mga isuon nga mao nang yuta ang giingon diri sa balaang kasulatan. Dugang pa mga higala pinadayag kapitulo 20 bersikulo dito sa kuan sa tanda sa home bersikulo kuan 406. Matod pa niya. Og ako nakakita sa mga trono sila nga nagalingkod nga na kaniya og ang paghukom gihatag ngadto ka kanila og ako nakakita sa mga kalag. Okay, mama sakto ba ni? Bersikulo 20. Okay, so okay, so yun din mga ison. Og ako nakakita sa mga trono og sila nga may lingkod nga na kanila og ang nagahukom gikahatag ngadto kanila og ako nakakita sa mga kalag nila nga gipamugutan sa ulo tungod sa pagsaksi o pagsangyaw mahitungod ni Hesukristo og tungod sa pulong sa Dios og nga wala nakasimba sa mapintas nga mananap ni sa iyang larawan ni nakadawat sa iyang marka nganha sa iyang agtang udiha sa ilang mga kamot og sila magahari og sila mabuhi og sila magahari uban ni Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. So pag ingon diri mga isuon nga kini sila magahari sulod sa 1,000 ka tuig, kini gitawag diri millennial kingdom diri sa kalibutan. Kato bitaw mga isuon nga dili madala sa rapture. Unya dayon mga isuon mamatay kay dili magpamarka sa 666. Mabuhi sila mga isuon ug maghari sila og 1,000 diri sa kalibutan. Pero kita mga isuon nga nakadawat kang Kristo ilalom sa grasya maghari mga isuon sa walay katapusan dito sa 1,000 kalibutan. No? So ang plano gyud sa Ginoo mga isuon basta maluwas ka ang iyang tuyo harion jud ka. Kini sila mga higala nga wa mo tuos maimbalitas panahon sa grasya patilaon sila nga maghari sila sa yuta dinhi mga isuon ing kalibutan na sulod sa 1,000 ka tuig kaning gitawag og millennial kingdom. Pero ikaw ug ako nga nakadawat kang Kristo nga naluwas sa grasya maghari ta mga isuon sa walay katapusan. Mo na gitawag natay gingharian nga walay katapusan. Now, atong nakita diri, ato isa Maria unsay panulundon ni mga isun. Una, himuon kang hari, ikadua, himuon kang pare. Ito nang giuna mga isun sa Pinadaya kapitulo 5 bersikulo 10. Pero ang pinakauna sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 34, ang iya gyud mga isun ihatag nato gingharian. Mo na nga taw kung taghari, tungod kay kita mga isun giandaman sa Dios og gingharian. Diritas ka ikaupat, no? Ikaupat mga isun nga kanang panulundo na to sa Ginoo. Sa Juan Kapitulo 10 mga isuon, atong basahon ha, gani sa magsugod sa Juan Kapitulo 10. Juan Kapitulo 10 mga isuon, versikulo kanini ang diritso sa 34. Pero ako lang isamari, sa versikulo 30 mga isuon, ingon si Kristo ako, ang amahan usara. Itong higayunan, namunit mga isuon ang mga Hudiyo o bato, kay gusto nilang labayon o bato si Jesus, kay matod pa nila nga ikaw nga usa ka tawo, nagpaka-Dios ka. Pero sa versikulo 34, maiksun, misuti si Jesus dire, matod pa dire ni Kristo Jesus, si Jesus mitubag kanila, wala ba kini nahisulat diha sa inyong mga balaod? Maniang gisulti, oh, wala ba kini nahisulat diha sa inyong mga balaod? Ako, miingon, nga kamo mga Diyos. So, iyang giingnan mga igsun og mga Diyos, ang mga Hudiyo, kay kini din trabaho sa Diyos, mao ang pagpakanaog og hukom. Basta gani ka mga higala, maghuhukom ka sa mapanalitan sa mga nasod nga ang maghimo og final nga desisyon ang hari. Kung hari ka, pasabot ana Dios ka. So ang mga Hudiyo maigsuon nga mao'y nagpahigayon sa paghimo sa paghukom, ang tawag ni Kristo ngadto kanila mga Dios. Ingon siya pagsulti, balikon ko basa, si Jesus mitubag kanila, wala ba kini nang hisulat diha sa inyong mga balaod? Naa ni sa balaod maigsuon? Matud pa niya, ako. Muna nga si Kristo gyud maigsuon ang nagapamulong sa mga balaod sa Old Testament. Kay matod pa niya, ako mingon kamo mga Dios. So mga ison, kita din tao mga ison, ngano nga ikaw giluwas, ngano gihatagan ta og kinini ang
ging harian nganu nga giandaman ta ging harian o nganu nga giandaman ta oposisyon ingon nga hari o gitawag putag pare o saserdote sa labi nga taas o yamot. Kay kita day magisuon ang plano sa Dios nato himuon tang usa ka hari nga matarong. Mao na nga ikaw nakadawat sa kaluwasan maglakaw kang matarong, kay ang plano sa Dios sa imong kinabuhi himuon kaniyang hari. Unya kung hari unsa day magisuon ang iyang plano nato, ikaupat himuon ta niyang mga matarong nga Dios, no? Matarong nga Dios. So atong ibasa magisuon iyo siya nga wa ba ko nag-ingon sa inyo balaod nga kamo mga Dios. Salmo Kapitulo 82. So diri siguro ta magisuon mo tapos, no? Salmo Kapitulo 82 unsa giingon dire? Muni plano muna nga para sa inyo bitaw nga mga nakadawat kang Kristo mga luwas. Muna nga magtarong kita sa pagkinabuhi sa Ginoo kay nindot kay plano ba yung Ginoo nato. Himuon hatagan tayo naging harian. So kung ging harian atong puluyanan palasyo. Unya hatagan tayo ang posisyon dili lang kay ikaw hari, ay siyempre na magiging harian. Himuon ka sa Dios nga hari. Himuon pagiging kaniyang pare. O kung sa'y tawag nimo, total mga isuon nga tawag nimo, tawagun kag Dios. So ang plano na sa Dios nimo, nako og nimo himuon ta sa Dios nga usa ka matarong nga Dios sa iyang mga binugna mga isuon nga perti daghana million of planet nga murag kalibutan, buhi nga mga planeta. Ikay himuong Dios dito. Tanaw na to ha. Salmo Kapitulo 82 bersikulo 1 unsay giingon dire? Ang Dios mi nagatindog diha sa katiguman sa mga makagagahom. Siya nagahukom sa taliwala sa mga Dios. Pag-ingon mong ison, siya mao nagatindog diha sa taliwala sa katiguman sa mga makagagahom. Kinsa man ang makagagahom? Mao ni mga ison ang mga hari, ikaw ug ako nga nagkadawat sa kaluwasan, nga nagkinabuhing tarong sa kalibutan, ang tawag sa Ginoo ni mo makagagahom kay himuon man kaniyang hari. Siya mga igsuon nagsulti, siya magahukom taliwala sa mga Dios. So unsa kuno di mga igsuon kita mga Dios di kuno ta ingon pa ni Kristo Hesus kay pag-ingon niya, di ba nasulat sa inyong kasuguan sa kasuguan ninyo nga ako nagasulti nga kamo nga Dios. So ang Dios mga igsuon nga si Kristo Hesus nagsulti nga ikaw ug ako nga nakadawat sa kaluwasan sa umaabot mga igsuon himuon kaniyang Dios. Okay, kinsa man ni silang kwalipikado nga mahimong Dios sa eternidad? Naa mga igsuon sa bersikulo 6. Ako miingon, kamo mga Dios ug tanan kaninyo mga anak sa labing hataas. Mao na mga igsuon. Kung imong dawaton si Kristo Hesus mahimo kang anak sa Dios, ug kung si plano sa Dios sa iyang mga anak, himuon niyang mga Dios. So kini giingon diri mga igsuon nagatindog sa taliwala sa mga makagagahom ug nagahimos paghukom taliwala sa mga Dios. Dili na mga igsuon si Buddha, dili na mga igsuon si Allah, dili na mga igsuon si San Roque, dili na si San Pedro, dili na si kuan mga igsuon si San Vicente, dili na mga igsuon si kuan kanini ang singala na mga santos diha nga gitawag nila si San Pedro Calungsod, dili na mga igsuon si Santo Niño, dili. Kanang mga Dios-Dios karon nga giilan nila magsun, dili na mao ang Dios nga giingon sa Bible. Ang giingon sa Bible nga siya magatindog sa taliwala sa mga Dios, kita na nga nakadawat sa kaluwasan dito sa eternidad. Kita na mga igsuon nga iyang mga anak. Now, ngano man mga igsuon nga kita gitawgon man niya Dios? Kay si Kristo Hesus mga igsuon ang Dios nagsulti nga siya ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo o Dios sa mga Dios. Panapos, ikaw ako nga nakadawat sa kaluwasan, ang plano sa Dios nimo dito sa eternidad. Dito sa billion, 17 billion, matod pa sa Arab news mga igsuon, 17 billion nga daw ingon kadagko sa planetang Earth mga igsuon, mga green nga mga planeta, buhi nga planeta. Ang Dios nagabuhat ni anang mga butanga. Unsa may iyang ibutang dito? Ikaw ug ako nga nakaangkos kaluwasan mo ibutang diha dapita. Daghang salamat, magampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat sa imo balaan nga mga pulong Ginoo nga among napatalinggugan sa dili pa lang dugay o Dios. Tuguti amahan nga langit nun nga mahimong madasig among mga kaigsoonang Kristohanon nga makinabuhing tarong sa imo atubangan.
aron Ginoo nga matuman ang imong plano. Itugot ka kining hambubo nga mensahe, maghatag kalig-on ug kadasig sa matag usa. Sa ngalan ni Kristo Jesus, among malulos Ginoo. Amen. Huwag na patay sa kabayo, aron ang tanan mo tuong, dili ko man sa imperno.